amin di mo amot adat ringnak. Anya kedin tirigat na nu kursunada di nakakursunada laga-laga si kapuso ta pay-pay lang nga isu. Anya kedin tirigat na nu di na amot tamarik na umanay aliw-liwak nu may lawan nga ismanaka. Nagsakit no makit-kitak adda sa bali di ta arpan. Ket sika tay inggit tanan iparangarang mo nga isu saan na siya. Nagsakit no makit-kitak adda sa bali di ta arpan. Ket sika tay inggit tanan iparangarang mo nga isu saan na siya. Iparangarang mo nga isu saan na siya.